Pero mga brad, nanasad tayo na discover nga hidden gem nga pang getaway. Unahan na dyan ni gamay small pool mga brad. Kurting nindutas view dre. Pina infinity pool. Overlooking. Unya dagat diretso. Napay pina jacuzzi. Dining area, chill area. Unya syempre mga cottage nila nga porting ka cute. Unya nindot kay pagka-design. No? Asa mo ana mga brad. Mao na nindot nga pinag-getaway kung ningita jud mo lugar nga ganahan mo mag-chill kuyog sa inyong mga barkada, pamilya. Mao jud ni lugar gyud. Unsa na lang kaha kung gabi may aircon. Unya kuyaw pa jud kay mga bird kay ang ilang internet Starlink giahak. Asa mo na? So okay kay ilang room mga bird oh. Sus limpyo kaayo, cute. Nya nindot pa jud kay CR. Sus hot and cold shower na tanan. Sus limpyo pa jud kaayo. Oy gwapuha. Goods. Samot na akong gabi dre mga brad kay lami kay ang ambience unya hilom kay lugar lami jud kay yun yung tog dire makapahuway jud mog tarong. Nya bunta gani mga brad pukawon mos mga langgam pina nature vibes kaayo. Fire. Pwede ka mo chill aning unsa ni floating cottage 300 ang adlaw. Nya mag chill ready to tunga sa dagat. Nice sad kayo. Lamisad kayo ang fried chicken ug calamares. Pinaka-traditional nga sinigang baboy, ilang lumpia, chop suey ug shrimp. Samot na kung makatila mo aning steamed pompano with soy sauce. Samukaan na jud ko mga brad nga ilang pagkaon dire top class. Kay ang ila jud gi-offer dire mga brad pure Filipino foods. So kung ganahan jud mo get away nga kuyog sa inyong pamilya niya, ganahan na jud mo magpahuway na staycation nga pang relax. Nya inyong view nga pang dagat. Aray mo dire sa hotscape. Nasad sila gi-offer nga mga activities, Kawasan Falls canyoneering, scuba diving, turtle watching and sardine run. Unya syempre mga brad island hopping. Unya na pa joy motorbike rental. Alin mo mga brad enjoy a staycation sa hotscape.